tabangan ta, financial, Ay maluoy pa nga tagagawas. oh, Tawagan ta asa man mo customer. Ana ba no? na apoy, Kaya tuon na mo. tabag ampo, Correct. ayos ta, Isa sa ampo na lang, no? milaguhan, unay maloy, matag financial, unay na kayo, Inig maayo na dili na mainom. abiyan, Dili na ka maligo drum. Katawas. Di na magagininit. Huwag ka magsakit ato. Okay na pansin na ito tuguman. Di ba mabugat yung lawas? Wala mabugat. naigan yung bugnaw yung ligo, Hmm. ngay mga ligo ng natural na mayroong nawa katong init akong iligo Oh. lahiman Sa oras ka maligo? alas 9 May mo imong alas 8. Sayo kamay. Bahala bugnaw, lindot sa lawas na. niya panungnaw Pareha kita pagkahilo to. O naglingkod mo di o ano pareha na. Oh, pareha pa ta posisyon no. Na, yan ako nga umuwi ako pumaw ano ni mo? O di mag-share. ang mod Ma-share mo na sa Facebook. Na kay Facebook. na TV O mag-share nimo ato sa Facebook. asa cellphone Cellphone. Di ba na-share dito? O i-share nimo. sa TV ang ko nagtanaw O di kay cellphone. na asa kong asawa niya Ipa-share nimo. Dagan mamatanaw na. yam na Facebook ang Facebook ano yan ang ma-open na may gamit namin Mabuhat ka para ma-share. Dagan mo tabang nimo. Dagan mo tabang nimo. Bisang financial lang god, no? May pagmangkot sa akong asawa ba? Ni pila siya dito katumpo. Hmm. Para sa kuwa. Kaya ay Dagan mo na tao pod. mangit, dagamang requirement. Ngayong ID, ngayong medical. Medical? Medical lang. Mga buwan na. Ano mga ina, wala man may kwarta. Mga una-unaw nila. Nagpatabang magganit ha. Ay wala yung kwarta. O bagay pa doktor. Ngay, nino mga gasto nun. Ngayon naman medical. Mga tamangitag medical. Kung may lang katulpong taga Manila ka. Taga Manila ka, o taga Digos. Yung layo ka. Dili pansin na. Di ka mapansin. Mapansin ka kung magbay ka mga niya. Gikan dire. Kaya itong dagang bukid nun ba? Nagpaisikat. Oh, sikat no? Oh, naabot din niya na katulpo. Abot sa dito. Oh, sa isinta kadlaw. Gaya no?
Bike lang. Oo. Ay, sikat. Lagahan ng rigid niya mga guba. Tabangan ka kung inato ka. Ay, ayaw. Alam ko yun. Nga, mag-bike mo ka. Ako ka na eh. Di manggutanan matagad, no? Alam ko yun. Nana, nila tuwa. Ha? Manila, atanan. Ayan guys, mag part 2 na po ta guys.